Mary, wala ka gilaay diri sa balay. Unsa man gud ni si Mami, no? Wala ta niya paubanon ni adto siya og Digos. Unsa may mas maayo og manglaag na lang tang duha? Okay sa imuha? Asa naman po ni si Tisoy maglaag-laag? Ay, ninduto jud na niya akong dulaan. Ay, paibugo na sad nako si senyorita. Tisoy! Asa naman po ka maglaag? Oy kuya, moadto ko sa mansyon. Kabalo na ka kung unsay tuyo nako ka senyorita. Bogo na po nimo si Senyorita si Tarak-tarak, no? Unsa pa, Peng? Sige kuya, moadto na ko. Naana po'y mga hilak-hilak ron. Tisoy! Uli dayon ha! Tara Mary, manglaag na ta. Senyorita, ingon ba among mami nga dili daw ka palaagon kay gibilin ba kani sa kuha ako di makasab-an ani. Magbuot man daw. Dito raman ko sa bakanting luti magdula, di man ko magpalayo. Maldita jud oh, matinumanon sa gusto. Kasab-an jud kong reyna ani ba kung makabalo siya nga naglaag senyorita. Nya basi magtuo siya nga wa na ko badlunga. Magtarong niya Mary kay mahulog ka. Ngeng. Ngeng. Mingaw man ang mansyon nila senyorita. Para ra day si senyorita oh. Nagdula sa bakanting luti. Karon ka senyorita. Ay, si Tisoy. May untag dili na niya sungugod senyorita. Kay ako joy mahasol ani. Wala ra ba si Reyna direk si Lucio? Naana na pud ning pangit o tipak baya ang ngipon. Kanta-kanta pa. Nganong diri jud ka na siya magdulang, ana man na sila luti sila ha. Napansin na jud ko na senyorita. Ako pangit, gwapo na ako. Ikaw rin pangit kay pareha mong dagway ni Mary. Asa naman po ka, Tisoy? Nga naman po ka dire? Dire, magdula-dula. Bawal di ay. Bawal kay dili man ni inyo ang lute. Unya, inyo po din ning lute. Dili pod. Naara man day na. Dili ka kabuot kung magdula ko dire. Nge. Masikat kayo ana yang dulaan, gamay biya kaayo. Senyorita, way pagkundulaan. Tanawa na ka kung pagkundulaan, senyorita. Nge. Ikaw ang pangita ka, sungugan kay kayo. Pag maulit ron ako mami, adto man og Digos, dagan kay turog pasalubong. Dagway ni senyorita, mo nay dagway sa kapayason. Sungugon pa na ako pag-ayo, bi. Pag mauli lang to si mami, itugaan ta ka, pangit ka, hasta to'y mong kuya. Tingog ba ni senyorita? Murag naghilak ay. Ako dong adtuon be. Senyorita, wa pa kakabalo na ko unsay feeling sa naay tarak-tarak. Napay papilpil. Lili man ko maibog ana kay pangit man daon kay na. Unsay pangit? Imong dagway? Sungog jud ni senyorita oh. Hoy Tisoy, ayaw sa igsuha senyorita ba? Yaya! Lakilak din si senyorita, bisag wala unsaa. Pauli na sa inyo ah. Ita ka rin si Lego. Sa gikasab-an ni Yaya. Ne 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 ne. Samot man daw kabati ang naon ni senyorita. Pangit, pangit, pangit. Yaya oh, si Tisoy. Kana Yaya! Go Yaya! Palaban man daw siyang Yaya. Dito ka mo daw sungog ha. Tisoy! Na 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 na. Balik lang ko, sumbong ta kang kuya. Run.